So, welcome back to Jomo's channel. Natakaroon guys sa pailitan sa baybay sa Tubod More, out na Tubod More. Yeah. Nagawat ta sa itong order tao. Dadahag tao. Dahag tao. Nagawat pa ta sa atuhang order. Papadiha. Dahil kayo pa. Okay na. Isa to ka puto, ma'am? Isa ra. Dua ka sukwati, isa ka impang. Balik 5 pandisa, dua ka puto cheese. Isa ka putita. Nay tinumugan day duha. Kuwang. Sorry. Dinamugan ay kuwang. Wait lang. Thank you. So, mo ni ang tuhang gikuha, guys. After isa. Di ka dari. Pati cheese. Kuya, wag ko na. Tagay, Brad. Yahay, ka-date karon guys. Ka-date na. Di sa mukha, puto maya, guys. So, morning ka ang kuhan guys. Tara wala ba sila nan guys. Ay, ito ganihan. Eco-friendly nga sila nan. So, mo ni ilahang puto maya, natay, puto cheese, pandesal, empanada, pachinta, and sikwate. And lastly, thank you. Okay na? Dinumugan. Sila'y dinumugan. Ano ni siya, guys? Ano ito ang order? I-post niwa.
our Mary Kay lip locker. Kutsara guys. Kailangan sila na guys. Ginagawa mo. Mainit na to guys. Ano ito na? Magtaw, ano guys. Open sila ano, sirado sila o Monday. Open sila o Tuesday to Sunday. Sa morning, 6 a.m. to 10. The afternoon, 3 p.m. to 6 p.m. Kampay. Kampay. Abot pa lang siya. Tiraha ka. Upay. Stop.
Ato magigamit nga lipstick karon guys, ang lip locker kit sa from Mary Kay. Wa makuha. Maura to guys. Manataon ka. Thank you for watching. Bye.